Good morning guys! Gikan mi nang laag kay sakdanan kay gibutangan man ni undoy og ligid nga bag-o. Mura ko nung get test drive ja. Mga 1 hour food mi nang sorry kay sila to natugman. Wa ko kita sa cellphone magluto ko paniutong dalton. Taging adlaw nagpalit ko guys og kuan, singkamas. Ja. Wa ka luto man gapon kay da may las. E sila to harang gipapamahaw ganina og kuan. Si Relax. Ano naman ka? Da guys, da ako yung singkamas. Gagmay rin dyan, no? Na may ibang singkamas. Katong dito po ko sa Manila, arang magsuan. Pero okay rin dyan, at least organic. Ganhira ko na po ni sa... Asa ba itong giingan sa nagtinda ng dis ano ni Jaja Pali. Kada sa sudra po ni Bukol na ako ni tamnanag singkamas, daghan. So, daghan raman eh. Pero di na hot doon og luto tanan ni Dalton kay gawan pinahakan. Labi ko ni kilawon. Agang Dalton pwede ra man pug raw pero alam man pud sa jang lutoon kay delikad sa jag mag-igit di kahilisan ba na. Sapi tapos doktor. Hey, istorya daw na mga karaan. Sapi tapos doktor. Ay, ano ba? Ano? Sakay tag abrihan ni kay nakalak man ni mga bay. Oy kay laag lagi mi. Ikaw ako sang pillar case kay mo dugar ko nang gipangitaw dyan na makit eh. Nagsutsut, magbunit. Man sila nga magsutsut, magbunit nga. Bugnaw man. Bugnaw init man. Magbugnaw balik magbunit. Uy, di ini para sa puan. Di ini para sa bugnaw bag init. Para ni sangkas pa ang buhok na nangatagak. Kaya magingani ko, at least ting dalton mabugno. Kaya nga nabugno ang dalton sa magkapupo. Agawa laging sawag lagi. Puro lagi buhok makaingal ko hala. Para magkakurani. Unsa naman yung bugnaw nga tagak-tagak naman. Ja kay ako mahimo kay nga tagat man gadyo ja dapoy mga kaspa na ba magsugod ni hang kaspa guys katong nana ko problema sa thyroid ja karon pa ko kay ba nga related din sa thyroid ug na kay thyroid problem mo na mag-dry imong panit magkaspa-kaspa imong mga scalp ang tail gani dry kabantay mo sa unsang video katuning ko nga ang sabi tambo sa scaling nga panit magkuha na nga panit ba mura bag mag-upak-upak hani ba dry jud kadto bisag mag-lotion ako kanang mga moisturizing lotion di gyapon mo man day related man day siya sa ang kuan ang thyroid problem ja kay lifetime na ba jud kung nay problema sa thyroid kay wa naman ko thyroid kitangtang naman so mo nga accept na laman ang reality nga kauban na din sa kinabuhi pero now pay time nga mo clear ang kuan mo clear man pud siya sa sahay pero may katagtad lagi. Kada bang maligo ko ron. Clear siya. Ikatagtad nanay mga pasit-pasit nga mga dandruff. Bisag gamit na kog anti-dandruff. Tanan yung mga advice na nga ipang ned ko no sa scalp. Nagigamit. Nagbutan na ko ito mga oil-oil. Maulian jag mga pilar ka oras pero mo dry na putong oil mo. Pasit na pud. Muna nga. Sige kong bunit. Sige kong bunit kay. Mauwaw magpuko, makuha na po. At least bunit nga na, di ko maganahuna nga nalupad na gagas pa. Kung di ko magbunit, di ko ma-confident, magsira ko na nalupad na magkagas pa. Diyang naong, saan ka istorya? Nga na. So, na, hindi ka sila lalim. Tulo rin ang lutuon para dalton. Guys, dyan, agawan mo pa na pagpakin dyan. Ito, pagpakan o ka nang ready na ko na-eat. Busog pa, magod ko pamahaw. So, mana, daghan ka dyan mo dyan. May murag na buang, gamilit bunit. Yan na. Sila kay baw nga naabot tayo mga kuan ba health condition nga og magbunit ko makatawag man sa ang mental health nga confident man ko mana magbunit lang ko kay kaysa di ko magbunit-bunit kuan man di man ko ma-confident na bilang na ko istorya na sa gawas kay feeling na haning tanos sa angkas pa so maaari saya ang way para ma-confident pud ko. Haning gutad-gutad guys kay para madali ug kaluto. Hoy, ano na sige magnaag oy. Magluto pas na nagpaniud tuni mo do. Kay nagtangag banana. Ang napoy flavor. Wala na ko kahawat, sige na ko. Ingkip-ingkip. Lami magud guys, ganahan ko. Dapat yan, wapakatilaw o kilaw na ng singkamas. Lawan ninyo, lami lagi ka adyo. Tira ninyo kilawon, as is, pwede tuslo sa asin. Kani, kanang kuan ni guys.
kanang di ni first time ni Dalton ni kaano si Kamas kay haning gilutuan before si Jagi lamian siya. Wala nga hanap sa luto ang balik kay. Nakakita mo kung dahil si Kamas ginas sa merkado pag adto na kay des ni Agi wa may si Kamas mo tong ako kapalit mga 1 month na siguro nakalipas since last ka ni Dalton ug si Kamas. Ja alas 10 na karon. Makaabot pala kita na ni paniudog di kaabot. Kaya yung dugay mo. Dali naman din ba to mga 15 minutes pwede na gani so. Kaabot talaga ni lunch Dalton. Maning gipalitan si Dalton og kaugalingon ni Jan kuan. Rice cooker. Para di beto siya magsagol-sagol sa among rice. Ija jid. Hoy, nga naman na. Ano man na cry man ang akong bibi? Sa may problema? Ha? Sa problema? Dede? Mao pa may pagdidi nimo? Grabe na just Dalton guys kay grabe na gadyo ko sa gamamangit kuwang na lamang gadyo gamay puto na gadyo ko puso guna na lagi sus guna mas ni Agi di pa ako niya nagdugo jud to gipagod ko niya ganina nagsakay mi ara sakita lagi pagtananan nasamdan jud grabe nga itag jang ipon grabe tag bugong gibaid nga gabas sus ngun na laman jud ko sa gagaling di jud lalay magpa-breastfeeding day. Aside sa kutas kapoy nalagi nagsusuni mo arang sakit talab nang nangipon ja. Kada bitong naay ang nabanta ni jang makatug na si ja. Ijang ilak agahe ang kada nay nipol sa ijang baba sa una sa pangipon. Okay pa hinaaran nila karon gina nangipon. Grabe man jang haita. Hinaan man ni jang makatug si ja ba di lagi na mahusog. Ang usog na grabe jang sakit ka mura magmaputog kay jang magkaskul na. Sus magampo na lamang jud ijang buhian kay luoy mapugahon kuan kay mamata man pud ja na bajay time nga kanang mag-research si Jagto kay gusto niya magsihig duwa man makatug siya gusto kog tug sa laman jud siya man halal man siya ang tuson utang na lamang gadto sakit awan ninyo guys agang uwat guys oh ning dako mura jud ning kiloy dari dapit dari ni pisag dari mo ning baga wa mo gud na tambawi si Jao kananay tambas uwat ba ragi pasagdan pero sa naman remembrance na panis ang kaisag. Anyway day guys, kananay nag-ilis na ko kay da migilakaw ganina. Diha to yung video nga lipad-lipad ko na araw ng paptik-pitik bitaw da ari sa kanang racket kay aram ning lingawak adto lamin nagka nang nigniib na bitog sugod kay mao man tinggawa sa mga lamok grabing lingawal ginatong na video na nga nag giningan ako diyan daghan ka jud lamok baga paka gagag agi. Diday nag-comment nang utana si Jaog dis ako na nagipalit. Kuan ara maning kasadyon ra man ni pangitaon naaga ni just ang merkado actually dito rin is merkado na magipalit pero before daan ni guys di ako isa ka racket nga ni nga napalit na to sa Shopee 100 ram siguro to kapin ja balit 200 na ang nabayaran kay kuan lagi shipping fee pero naraguro kas Manila mga barato ra shipping fee kay daghan naman ni pwede gay na guys tabi-tabi pero ug naa ka diri sa bukid murag mubayad jud kag shipping fee kay ug wa ni sa tong merkado kasagaran na araman is online so mapalit ra nimo Shopee search ra nimo kanang racket for mosquito nga na magawas ra na kalimot man kusngan sa katunang utana og dis alagi kuno na palitan ning hangani kay lingaw man sa nasi ko papiti-piti wala may isa kanape flashlight na lulubat order day na nisiga kuno hay ngit-ngit ja aglam mo kay di man mo kaadyo makita gud og kananay ni ubog mo pasiga ni nga na mabungkit ani mo si ja mo nang dali ra nimo sa maigo ja kare mo re pa on off audi inig-on rin mo nga na nja og patay na ka kinahanglan imo ring ilong press nga na buhian na pud nimo og nakamo hapak ja og up jud nimo og kus gani mo nga na musiga na og up nimo anos tenga ganahan ko dani pero dari ra na napalit ni sa mo ang merkado katong last nang napalit sa kanang Shopee okay man pud pero na kuan mo to nabasa mo tong naba na luan ja mo andar nga na siya oh so anyway guys kapoy krus ang adlaw kay taas mig kanang biyahe karon kanang ning dong mig Valencia di mig adto pero agang video na to arang i-upload sunod ani nga vlog kay ara man ning isumpay sa ang vlog hapon so wala gito kanang arang gi tubag pud ba nga sigbunit nga daghan man kadyo mga ning comment nato sa hang Facebook mura ko nagbuang nga na wa man pug masakit kay ako kahibaw man pug ko nga kanang ansay rason ng bunit-bunit ko sa koy angay aga alaman dyan kuan kay istorya is okay ra jud koy angay sa pananaw sa mga tao basta kay anga dyan ko sa pananaw sa Ginoo
para na okay ra man na, di man masuk ko Ginoo magbunit ko, di man masuk ko Ginoo siguro mag t-shirt ra ko nga nang di ra ko mag-arte kadto. Ang katong ning atin bitaw ko party dyan daghay nagkagubot ang lainan ko nung gisuot. Okay ra dyan na pero atong gipost ang Facebook para maghimo po kung kuan ba tawag na pagtulunan sa uban ba nga naman dayon sa itong isuot ang importante kun sa itong batasan sa tang klasihas tao anja nga naman dayon nga to ang isuot gusto mo gud nila katong sanina wala na daw sa pawi anja kay di mo ganahan makita nagahaang suso kaya para na di man sakto nga makita gang suso para na para ninyo lahi man tag choice sa sanina okay pug ko ugon sa inyong kuan pero para na lainan jud ko mo suot og di na sa pawan di na masuot sa nina og di na sa pawan adin gisapawan sa ilang pero mura jud to sa jumper nga dress nga wan sa kay wala po nag arte-arte lagi pero naa jud ang tagod po koy kanang plain ra nga color mo may nahubutan kay kanya lagi namatay bata magkakuan pa day kag kuan nga nanay og dana halukat pare ka tumakaban kay grabe daghana dari mga putos-putos sa nagpalaba man si Undoy dos Lundoy kay naa may laundry shop siya Alicia bag-o sa Undoy itong suwajag palaba kay di na gid mo maapas og laba ang daghana kay ang tubig pud magundang-undang jadi na pus Undoy makaadto-adtos bay na mong gaba kay maglisod pud jag adto wa ko ka man dari haglik man jag bijaan ko kay ni trauma man sa katong tukaran ko ning gahi ko ja labi na karon ay bata mahaglik si jan tukaran ko malingahan ng bata nagpalaba mi ja ardaghana wa pa na mahipos ganito tapos mga silupin kay dili ko makaapas eh syempre mag-vlog ba ko ja mag-edit pa ko ja may bata pag bata ba ja kay ano ba nato inahan magkit-ikit mura man yung taon na sa mga linta ang pilit nato so mga nga bunot ra ko dato kun sa rayhang basta ang ganahan na masapaw na mga nga nang usahay wala jud ko sa nahuna nga mag-unsayang isuot ang importante ra na is kanang wa poy buling di baho way buslot nga na di man sahon wa po ko sa kuan bitaw karon nga bitaw para sa unas bata-bata pa ko nga yan ang magpa siyempre paangay-angay ba patas mga ulitaw karon magud is happy mo ko sang kinabuhi satisfied na ko sang kinabuhi kontento ko sang kinabuhi man di na ko kinahanglan pa mo show off sa mga tao magpakitang gilas wa na sa una angkon ko pakitang gilas pa ko sa una kay oy na siyempre pakit-cute basta oy kay ano ba sauce di ram sipot ako na mga bata-bata mga disi-disi pa nga na marag ganahabot na mo show off ba sa tuan laming lawas birlabi patag lawas na karon anay na pero og ikaw gud kaya gud sa imong power og di ka busy nga na okay ra man jud ka adyo og kanang mag-arte pa sa imong lawas nga na pero ako wa man sa ingan pa jud nga kanang kuan ko no self love ko no tinad man na self love man ko na pero di man jud ingan nga wala hagi mahalagang kagalingan actually mahal na kadyo ang kagalingan ingan ra jud ko man na siguro bago pa to si nga follower ba to jang maanad sa hang sanina ang murag dadang nga murag kalab-kalab sa maanad pero nga daan yung follower kay ba na siya kay nagsugod jud kog vlog aw ning sugod daghang vlog og ka expand kana magdaghan ni mananaw nga na jud ko manuot kay pero kapoy na ko magkuan mag kanang pa tawag na pa show off boss mga pinormahan nga na kapoy na ko nga kay total happy ng puksan kinabuhi da ug unsa ko dawat mo pukong undoy ang importante ni undoy kay agaha amang kasing-kasing ug gahang utok kana bang ang dawi ko maghanaon og ang gugma ni sa maram na importante ni basta di lamang ko magpakita og bugan mara harap pud siguro putong gi kanang gitopic karon ba kay aron mahibaw pug uban kay bo ko daghan man jining nga mura ko buang harap ng explain gamay para di pud jud pud mo mutuod jud sa inyohang gituuhan nga na ko giilig ko buhang ko kay nga nung bunit-bunit ko nga nung magpagidlay ra ko nga na happy ra jud ko sang kinabuhi nga no need na jud ko mag show off pa nga siksik ko guwapa ko labi ko sini na wala na mature na siguro na adto na iipon na siguro jud ko sa mga tiguang basta kay happy ra ko sang kinabuhi man no need na jud ko magpakuan-kuan pero usahay pud makahanap ko magpagwapa ka po ko no pero mood ra jud na di jud ingon og kanang nga hadjong gikuan sang alimpatakan ba kayo but budget pwede kaso daghan ako makeup tari pwede ko mag-makeup kada adlaw kay kamaw budget ko makeup pwede na ko dahan sinina mga hinatag sa mga followers isuot ra jud na Domingo kay ana ra jud ko makanaan og pagwapa jud Domingo sa tinuod lang kanang musimba ra jud ko kay para manggud po nas Ginoo pero everyday ko an ra jud kun hay tower po nang hangi kahimamat sa daan mga bisan pa nagtag-as pa na sila nga kuan mag-inis man pud ko hindi pud bako ba pero ug unsa ra jud pa ako an mao ra jud na wa jud ko naganahan jud nga magpa-impress pa bitaw na graduate na ko diha so mao ra siguro to itong topic ko at ang ini jud ang vlog ug makanaglaag og balin siya
ja hang i-post ugma tong ang video sa paglag ng balinsa daghan ko natawat guys. So atangi ugma ninyo guys ang vlog para makakita upod mo dito sa mga nahimamat dito sa Valencia. Da, maadyon po sila basta atangin ninyo ugma. Kaya magbigamo pa ko. Kaya bata na naglaag man kay mama na ilang trabaho, maglaag man na mahapon. Ja daghang salamat kadtos man ni tan-aw ja. Adyo kalimti og pagbilin og like og comment og nakay gustong ipangutana din. Unsa ra man na. Open ra man po ko. Kaya naanad naman po ko sa mga bashron kay kanang bitong lugar na bitsa po ko na ng industry pero naisahay kung kanang sobra na bitaw man naghapag ibagon kay napay iban nga murag gituuhan na laman sa nila ilang gituuhan wa sila wa nila gisayo jud ba unsay ka matuuran na rhyme lagi to maura to oy siguro ko balik-balik sa istorya. Bye.